Hello, gagayam na imbag nga oras simanen. Kapadasan ni Kabsat Berto, ti may patangatang dito man ng biyana nga drama, dito YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ngam sakbay manan ti drama, hello kani Girly Badangyo, Roji Badangyo, ken dagiti anak da. Kasamatan kani Risa May Benito, ken ni Mara Sidoro. Kasi man nga ruti ko na ni Kabsat Berto, dirma ng biyanang. At dasipsiputa ka napintas kan seksi ababaunan iti karuba mi abalay. Aminado akman a crush ko dayjay a babae iso apasaray kiddayak no makita. Ken wan gayam may sa ako na balo katagtawanak ita iti 65. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Oy, tatang. Sino man kikid-kid dayan kan sagsagawi siwan nyo ditan? Awan, adaya. Jay katulong da di takaruba tikid-kid dayan nyo anya. Natiliwan kayo man idin. Kinid dayan nyo day takatulong da dita. Saan mo't Hindi sumaklaang mait. Apay, may para iti umisam. Ne, kitain nyo Taamangan numabastusan kada kayo. Kat kagura da kayo. Saan? Kaslakay kayat ng tupay. Tadukas jay asagawisiwak. Kat kaslay parang na jay legs na. Talis-lisen na ti pantalon na nukwa. Anya? Atapyo laan day ta. Saan man atila kidkidayan nyo di tatang. Di yo am-amo day ta babae kidkidayan nyo. Mala, sumrek kay kit din tamangan tayo. Apay adeng, anyat sang sangitam, ken papanam, nagdakkel matabag mau adeng. Uuwi na ako sa amin kasi hindi ako sinuswelduhan ng amo ko. Ay, Tagalog kamot gayam adeng. Akala ka Ilocana ka. Alam ko naman magsaunang Iluko pero hindi perfect. Karabaw Iluko lang. Ay, kasta aya. Matagal na akong nagkakatulong sa mga Ilocano kaya amok madbasit na magsalita. Ay, kasta. Angam, anya jay kunam. Saan na kasusuldo na iti amam kunam? Oo, tata. Kung singilin ko isuda, magagalit naman sila. Kaya alis na lang ako. Ay, kawawa ka naman ang araw kung ganaon. Sapay hapon na. Wala ka nang masakyan na papunta sa ili Oo nga Pero baka meron pa. Habulin ko. Baka may maarkila pa ako na tricycle. Ay, hindi na. Huwag mo nang habulin pa. Mabanog ka laang balasang kaw. Kung gusto mo, umay ka pala maturog dito balaymay. Ha? Nakakahiya naman sa inyo. Ay, hindi. Huwag kang mahiya. Tawa lang sabsabali sa atin. Magkakaaruba tayo. Sige nga, Rod. Kung okay lamang sa inyo na makitulog ako. Uy, ala umay kan balasang kaw. Siyak, ti makaamukin ka. Kat pagturugan na ngay nga Rod. Nagado agamit iti bakante asilid. Saan anaisim pa, naggulo ijay. Paturugak pala iti silid ko taijayak to sala say. Anya, ay sus, agpat paturog kayo iti saan yung am-am mo. Di kayo naagbutang. Am-amok mo't ni Lerma. Katulong na di tabangin na balay. Saan na kano nga minasusulduan sa amasyanak. Awan pagluganan nan ngagpailay. Kat makaamo kayo nga Rod Sige tamang iruwarak itipungan kan ulas nga usaran na. Kan sukatan nyo nga Rod jay ap-ap ti kamayo Kanagrugitsan. Kababaing tatang. Lerma, nakatulog ka na ba? Ay, hindi pa. Ay, nagsisilpon pa ako. Pati ako, hindi ako makatulog.
Halika, ta magluto ako ng tubig. Aggatas ta tapno makaturog ta. Ay, ala, nakakahiya. Di ka agbabain. Ipagpabalay mo wine. Ta manipon dita, bumalay kan ditaw. Ala, umay kan tayong taggatas. O sige, pero may tinapay ba na isasawsaw? Ay wine, adaw. Adalop bride. May palaman? Anong palaman ang gusto mo? Marami kaming palaman sa kusina. Mamili ka na doon. Parang giniginaw ako doon sa salas. Pwede ba akong matulog dito sa kwarto kao, Lerma? Kahit dito ay akong datar. Agya plagak dito. O sige, bahala kayo. Basta ako, dito ako sa kama kasi malambot. At saka, hindi ako sanay sa datar mahiga. Ala, siya akong dito'y datar, ta si kadita kama, why? Tata, ang dami mo palang gamit dito sa kwarto mo. May nakalak pa na kabinet. Ano ang laman niyan? Ay, tay indul-dulin ko akinabak ng dayta. Ha? Talaga? Why, naimpudak nga men. Iso nga ado ti idul-dulin ko akinabak ng kwarta ken balitaw. Kung gusto mo, Ate Mina, dito na ako magkatulong sa inyo. Ha? Ay, awan mo't pagpasweldo mi kan ka, Lerma. Siya, timang sweldo ken kwa na anak ka. Saan problema ang dayta? Anya, di tayo mo't kasapulan ti babaunin tatang. Kasapulan ta? Kasapulak ti para temple ti kapit. Anya? Sige na, Ate Mina. Payag ka na. Nagagat naman akong magtrabaho. Magaling pa ako magluto. Ha? Kasano tatang? Sigurado kayo? Kaya't yung agnaid dito'y balay ni Lerma? Wen, nagagat ni Lerma. Sana balay, tada pensyon ko apang paswildok ken ko na. Asino jay mangkukukukin ni tatang Bumina? Ay na, jay babaunin da ididita bangir abalay ni Lerma. Anya, apay nga da dita balayo. Inalamot ni tatang ababaunin. Swelduan na kano. Anya, di ison ti papanan ti pensyon na. Basit lat agbatikan kwanan na. Isong magtikayat na. Kat apay, pasat ti trabaho na, ti panagkukuna. Wan siguro Kaino agpamasahe pa'y ni tatang nukwa, agpaikat pa'y iti uban na Aya, naimbag man ta kayat mo't ya babae. Kayat na mo't, paspasurot iti amin nga ibaga ni tatang kankwana. Lerma, kasanungay, natinag mo't tiriknakin ka. Bayat ti panangkukukaw, panangububan, kan panang masmasahim kanyak. Nagrusing ti ayat ko para kin ka. I love you. Kaya naman kitang mahalin. Basta ibigay mo lahat ng hiling ko o ihilingin ko. Ay katuwan nay talaga yan. Basta kaya kong ibigay, walang problema. Simple lamang ang gusto ko, Berto. Oo, wag kang madanagan. Basta't kaya kong ibigay ko sayaw. Basta mahalin mo lang ako. I love you. Gusto kaya ni Ate Mina na maging tayo? Oo, gusto niya. Awan maramidan na ta anak ko lang na jay. Sakti masurot, iti na ito'y apagtaingan. Tatang, nalabasan kayo itay-ijay kalsada kin ni Lerma. Mayat ti holdingan siya amagmag na. Nagalas ti itsuraan nyo. Apay ngagkibkibin kayo. Apay, dakas aya.
Agayan ayat kami nga runan. Anya, agayan ayat nga. Na-develop tirik nami iti tunggal may sa anak ko. Iso nga agayan ayat kamay. Pagasim di kagbali na kontrabida ka na kamay. Napudnaw nilerma kanya, kat napudno akmat kenkwana. Ay nanakay kayon tatang. Baybay-an yun day taabanag. Nagubing nga adayo day di alerma ang maidilig ka na kayo. Apay, masigurado yung adi na kay tupanawan day di. Saan? Tasak kanulaang tayo ayatan na. Ay, jakpat yun day ta. Kasla saan ang mapagtalkan day di a babae? Lukwan na kay la day di. Saan nga raw? Apay, di ka makawawan, Mina. Huh? Makiasawa ka nga, Mina. Tatnusan na tila pakasiksikurama. Ibigay mo lahat sa akin ang pensyon mo. Tako na ang magtago, Berto. Ay, kituwa na. Ay, talaga yan. Walang problema, Lerma. Mag-ipon tayo para sa kinabukasan natin, mahal. Ay, kituwa na. Naitaman ti kayat ko ka. Taamo mapanunutan ti masakbayan ta. Agurnong tayo ti pagkasarta. Hindi na kailangan niyang kasal-kasal. Matanda ka na. Mag-ipon kit di tayo ng para sa buryal mo. Nilermamag. Angawon nakpaimag. Ay, hindi ako nag-aangaw, Berto. Matanda ka na kasi. Dapat nakaredy na ang para sa buryal mo. Ayaw kong mamroblema tungkol dyan. Ala, sikati makaamaw, mahal. Ay, oo nga pala. Curious ako kung ano ang laman ng kabinet mo dyan. Ay, yung kayamanan ko nga raw. Gusto mong makita aya? Tingnan ko nga. Tingnan natin. Sige, taala at titulbag ka, mahal. Wow! Ang gaganda palang alahas ang tinatago mo dito, mahal. Oo may rilaw, kwintas, singsing. Balitok amin lang ita. Ay, tamang-tama. Wala akong relo. Pwede bang gamitin ko na lang yung relo? Pambabae kasi yan. Oo sige, itad ko na ka na sa rilaw. Regalo ka mahal. Ay, thank you, mahal. Ang bait-bait mo talaga. Ang damat gayam no biyayon tatabritaw. No biyayon mat gayam man tayo sigo da babaunin da dita karuba. Ay, wala. Awanan, inatiw kan Helino Barok. Lakaya na kaon. Ngam nakanubiak pala iti ubing nga ada yung ngamsak. Nagpintas pa Anyat sekreto yo ay tuladan kay man. Oran aluam. Talaga ako maapoy ka, Helena. Mabuteng ka nga agaram. Mababainak nga ron, tata. Ay, awan na. Talaga malakayan ka, baraw, no kasta barok. Di naklatultuladan. Natadem ti baniit ka. Ta nakabaniit ak iti ubeng kan napintas. Hanggang kasla ko nada dita naggapuan na abalay nga da ka no sadsadot na. Isa pinapanaw da. Saan? Palsaw da tadamag. Di da ka no susweldoan sa pimanaw. Saan ka basta mamatilatan iti bagbaga ti tao? Ta siyempre, linisan da mo ti bagbagi da Ngam ti kinapudno na saan da susweldoan ni Lerma sa pimanaw kat no talabulan na saan da sinweldoan. Ay, kastaya tata? Way, isungawan babain da kita tao. Kundi katulong da, nga maawan mo't gayang pagpasweldo da. Berto, gumising ka.
apay mahal. Ikaw muna ang magluto. Masakit ang katawan ko. Sige mahal. Ituloy mo lang ti maturaw ta sa akong ti makaamawan. Ringan kan taw no panangano. Ni, apay ada kayo taglutluto, tatang. Nasakit ti bagbagay ni Lerma. Anya? Ringag taw no nakaluto akaw ta pagtumarag to ti agas. Ne, kitain nyo taamangan no agpampambarla ang tatang. Baliktad samot ti mapaspasama kan. Imbes nga iso ti mga sikaso kada kayo. Baliktad samot nun. Apay, di ka makaawat mina. Madingar, di bagbagina ako nakmay. Pag inanantamot ni nanang mo at takaasimay. Ha? Nanang nga mat? Katuan mait, talaga mo tamay kadwa nanang mo ni Lerma. Isa nanang, kunam kinukuha na. Lerma, saan kang samot ang masakit? Day tamo lag cellphone ti kuko amon. Apay no ing katulungan ni tatang amang ilaba iti kawusyo? Maasyan ka kumamot iti amak lakayan. Ngam parigatem met amang ilaba iti kawus mo. Ilutuan na ka pa yun. Manon nga aldaw akas na ti aramidan ti amak. Kunak man no si ti mga sikaso kan kwa na. Ngam baliktad samatan. Ayaw naman niya akong magtrabaho. Kat gaputakas ta timbagana, paspasurutang matan. Sana, tulungan ti amak Lerma. Amumit alakayan. Pati pagdigos mo, iso ti mangisagsagana no kwa. Biangot ka naman pala na anak. Naglukon? Rumuaran ti pudno nga ugali dayt na babae. Natangsi. Diyak kaya ti kastoy makitkitak dito'y balay tatang. Pang-aasiyo tadiyo spoil din tinobya yo. Adipunin na kay matuna yan. Adipunin na sasawang ba't mina? Agtintinulong kami laeng. Tultulungak naglaba ka nagdalaw sa kaasay. Manon nga aldaw akasta. Agtugtugaw matlat kukuin na cellphone. Ay katagina na nga raw. San ang mabalin ti kasta tatang? Isukat ti agre na rin na dito'y balayan. Papanawin yun no kasta ti ugali na. Sinaan nyo kit din dagi babae. Awan karbengam amang diktar kanyak ta anak kalaan. Apay, nangalamin ti karbengam amang mandar kanyak nga amam. Anak kalaan, laglagi pam dayta. Tatang. No saan ka komportable dito balay? Pumanaw kami langan. Sumapol kami ti pagnadanmay. Saanan? Siyaklaangan ti pumanaw, tatang. Taamok adiyo la maidiretso day ta kanya. Maawatak mat tabalay yumat day to. Iso sige, siyak ti pumanaw. Tapno awanan ti mangbibiyang kada kayo. Mabuti naman at lumayas na yung pakialamera na anak mo. Wayne, talaga nga impasagid ko apumanawan. Tanay, tila pakibibiyangan naman tayo. Agasang tapagsinaan na tapayan. Nangalaan na tikarbengan na ngay. Iba ang ugali nung anak mo. May pagkamaldita. Naiinis ako. Mala, sana balay taawanan ti kontrabida di ti balay, Lerma. Maaramid tan, ti kay-kayat ta. Mahal, binuksan ko pala yung kabinet mo. Ginamit ko yung mga alahas mo doon. Sige laeng, awan ba't mangusar ka na kita? Usarem laeng, mahal. May mga ibang relo pa pala doon? Ay, oo. Ginatang ko dagijay, ijag trabaho akpay laeng. Dagijay ti pakalaglagi pak iti trabaho iday. Mamahaling lahat yun? Wala. Nangingina dagijay rilaw. Ang jak usaran ta sa anak ka na iruam nga grilaw. Ay, sayang naman kung hindi magamit. Kung gusto mo, ibenta natin. Taitago natin ang pera. Ay, kit mapalin mo't lata, mahal. Ta pangrogyan ta iti business ti mapaglakwan ta. Oo, mahal.
Tama yung naisip mo. Magtinda tayo ng merienda dito sa harap ng bahay. Uuwi muna ako sa amin, mahal. Kasi may sakit daw ang tatay ko. Kastaya, kuyugan kan mahal. Ay sus, malayo sa amin. Baka hindi mo kayanin ang biyahe. Baka mamatay ka sa pagod. Ay, nalabos kamot, Lerma. Kabalak. Huwag na. Ayaw kong may asikasuhin ako sa biyahe. Mahirap magbiyahe na may alaga. Sa anak mo't nagpaasikasukin ka. Sumurot ako, ay. Ay, o sige. Ikaw ang bahala. Dito ka muna, ha? Kukuha muna ako ng ticket natin. Hintayin mo ako dito. Sige, mahal. Dalian mo, ah. Oo, saglit lang ako. Nay, apay abinagkat mo na itabag mo ngay. Oo, taba ka may magnakaw dito. Mahalaga ang laman ng bag ko. Diyan ka muna, ha? Ay na, makitak mo't laangan ti lugar da Lerma. Maamamok mo't laangan nagitidadakil na. Ay, nagmayat tiriknak na nakatumpungak itikas kan ni Lerma. Malaksid anapintas, nalailo pa ay. Saan ka pa? Apa ingay? Maluman ng awan betul ni Lerma. Napanan ngay. Cak mat maawagan. Manuoras kon nga guru uray dito terminal. Ngam awan betul. Ha? Limina. Hello, Mina. Apay, ayan nyo tatang. Ada, dito'y balay. Ha? Ada ka dito ni Lerma? Kita man. Ang mga nagsubli, nagawi di takit, nalipatan naktituin, terminal tibas. Lerma? Awan man. Apay ngagda kayo dita terminal? Ay, orayak nga rin ni Lerma. Kunana mapan mangala ititikait, gamday, manuurasin nga orayak dito, awan mutan. Diyak mo't maawagan. Ay sus, agawid kay kit din. Amangan no agur-uray kay laitianin dita. Saan? Orayak ni Lerma. Adala siguro na pananabi ay. Oh, kumusta tatang? Adda ni Lerma? Naurayo? Awan mat. Intarayan nagsamutan ti awanan bay na babae. Lakit di Di yun namnamaan dayjay. Di na kaila siguro madirit sa asinaan. Iso nga indalan na itikas jay awagas. Apay ngaya kas jay. Kalpasan na naalan amin na kayat na kanyak panawan na kaon. Apay, anyat indalan na kada kayo. Lagi jay duldulin ko nga alahas ko Sapay ginginaan lagi jay. Kan amin na pensyon ka o inrimit ko amin kan kuala. Kuna na ngamin nga gurnong kamay. Ay, kunak tumo ngamin kada kayo. Didak tumo diningag idi. Oh, anya nga ita. Apay nga yakas jay tinaramid na. Apay nga anak ka. Imbukbok ko amin na panawan ko'y tinagbalin na nobya. Ngamjak matukod a panunutan no apay anaramid natin ang panaw kanya. Ngam bayat ti panaglabas tel daw na amiris ko ahusto amin ngayon bagbagatan ko kanya. Nagbalinak asukir gapo kanayat. Ngay sumat ti nakapasarak iti saam ngayon bati ti ex ko kanya. Naglabas pa'y tel daw kat ininot matla nakalipatak aging ka naka-move on na. Alakastan, kagayem mo, Berto. Alagagayem, ditan tinagpatinggaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. Inyornos para ti script kaniti drama tagayem yo, Jenna Almoite. Isagsagot matlaan kada kayo ti YouTube channel, Jenna Almoite Drama.
Thank you manen kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa. Hello gagayam naragsak ngal daw iti tunggal maysa. Kapadasan ni Kabsat Andy san napud nanagan ti may patangatang ita diti drama aman ang biyanang diti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngamsak ba iti amin makablawa mampay ni Joanne Rovilius, Maria Mabel Aspiras Doblin, Danilo Dison, Mayan de la Cruz, ken Rose Dison di Tabalayang, Victoria Tarlac from Orlan Gregorio. Kastiman ti kunani Kabsat Andy. Dear manang biyanang, amok nga do ti masuron iti daytoy kapadasak, tangamin saan na ka nagbalin anasayaat nga anak. Nasing putak met kano iti ubingak, ngam iti bimaruak nagbalinak awalwal, banag apagkunkon sumisyonan dagiti dadakkel ko. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Oy, Anday, aldawan, bumangon ka na. Anyamot na nga aramid maun. Anyat orasan, nangaton sa inay, ngam di ka pala bumangon dita. Nya kayo mutin, nagsapa pa lang, disturbo kayo matitipan naturog. Nagsapa nga, alas 9 ni tagsapa. Naggapo ako na jitalaon ngam nakaturog ka pailaan. Kastalatan ti aramid baw. Nagladaw ka nga gririing. Lumakay kan abaraw ngam awan apolos tinagbaliwam. Turog kalata sipod pay iday. Ala, mamangon ka ditan. Tatulungan na kidya talaon. Wen. Agmurmurayak pa'y mata. Sumarunuak tao. Nangan ni Andain, bakit? Saan pa'y nagsublima it anaturaw? Anya? Ay na talaga pagpungpung totenak na tao. Imbagak lang araw na bumangon ni tayan. Ay awan, talagang awan na rapaap na itibiyag. Di pa lang amin mga sawa, marang agbalbaliwan. Ha? Naimbag agbalbaliwan ng mga sawa? Nungay kumaraw ti kinaturog na. Ay, maumaakpay hitday na mangririing kenkwana. Sika man ti mapan mangriing, tano siya kaabangan no masabwagak iti danam. Ringam tao may nagtulungan ni Jetalaon. Adaw, di matrabaho ijay. Dumalpas ka ngagkape, ingkanto ka no tulungan jay amam. Tagmula kayo iti pariya kentaraw. Jak pelanang-nangan baunan dagaon. Mga anak pa'y mata. Ay kutagawaam nga rod ate agkapay. Di mo pa'y lang amin inggidan ng tinangan iti panagkapay. May mayat no umunat ti kapay. Sumaro no ti inapoy. Anyat masidaya. Ada karnay. Tuyaw kun tinapa jay linutaw. Makauma mo tinutlutuan niyo. Ang luto kay mo iti karne ah. Ay, into daldawa, hindi takarnay. Ala, gawaam kat nga igupon ta kapi maun. Na eh, ukasem man nga men, ta si kawil baw. Kas kalag siksik kawil lakayan dita. Oray laag kulot ta sakam nga agsikawil. Nakayo man. Makita yo amin, ultimo pa nagsikawil na tao. Ay, sana ka komportable dito balay. Tamasiputan amin nagaraw dito eh. Nagalas mo nga raw dakit kitaan. Mayat ti sisik kawilam, idinto ta jay amam, agrigrig at ijay talaw nga agtrab-trabaho. Ala, ingkabanganan, tatulungam jay amam. Ayan ni Andy nga bakit? Ha? Napan man nakiinuman Ada birthday barkada na. Dinagas day tay. Daytan ti kunkunak. Mapan man nagbarte kain. Agpuy-puyat nga agbarbartag. Sa inton kwan, nagladaw man nga agriingan. Dito man naturog tar aramidin na dito balayan. Ay, jaka mau iti dayjay nga anak ta. Awan deng-denggen na.
Di pa'y makatulong iti trabahon. Tadyay mo't arak into na rin na. Ngarud Hay! Madamdama at daman umawagan. Yawag damanin anabartek ni Anday. Kat agul-gulumanan e pag-iinuman dan. Ay na, ad-ada lumakayak no kastoy lang. Konsumisyon ti ipapaay da nga anak ta. Pilayak sa langan no kasday anak katurog. Ay na, saan Apay mo ta pilayam ta anak mo nga ay. Tapno saan na makaruar dito balay. May mayat pa siguro nung naka-wheelchairan dito balay. Basta saan na rumar. Tapno saan na mangibabain no kasday anabartag. Magpagaan talata, lakay. Makabandog pa yan timang bagbagakan kwa na. Wen awan. Magam awan matungtung palen na awan na. Ne, da kayo magayam nanang. Sumrak kayo Ay, agyaman anak ko. Umay ko la ko madamagan no nagawid dito'y balayaw, jay adem. Ni, awam mo't. Apay di man nagaw-awidan. Saan nga raw? Manipod ada birthday dinarayan. Saan man nun nagaw-awid? Talo aldawain nga awan ije balay. Pagdandanagan na dataaw. Sana ka makaturturo gamang pampanunot ken ko Di mo nga rod maawagan ti cellphone na. Tamangan no daman ije balay tinakibert dyan nan Hawa mo nga rod ijay. Ta kagap-gapok ijay anak ko. Ada ka no nakimuturan na apimanaw idinalpas ti birthday. Saan da mo ka nun nakikita? Ay, na yun na dya tao. Kas dyan na nga tan, aging ga lumakay. Di pa lang amin mga sawa tap na da mga nawakan ko Kan tap no sublatan dan ti panagkonkonsumisyon nyo. Ay, jak amaw iti da ijay akabsat mo. Nasingput mo idi ubeng. Ang edi bimaraw na kas jay mo ti ugalinan. Malatawagak dagiti barkada na. Bareng amuda tayan dananang. Tapno saan kayo ng agdandanag? Tatang! Apay, amay. Ay na, imawag tayo may sa barkada ni Andy ije kabangibang nga barangay. Intayawid ti kapsat ko tagulgulo ka no ijay. Adda ka no dayo anang patulkan ko anak at nasuron isong agulgulon. Ay, daytan ti bagbaga. Ay, ala, usaran tayo yung tricycle may. Ta sana nagbiyahe nila kay ko itatatang. Intayawid ni Andy, tamang ano pagambunan day jay. Ala, sumrekan Anday. Salatan ti aramid mo. Tunggal mabartek ka. Dahil talamang ibabain ti kukuam. Kadayon nga napakasarsaritaam basta mabartek ka. Anyamatan ti kastang ugalim. Masul ko manan. Masul damat. Amon niyo pa'y ngamin tipuon kan rugina sa kayong sao. Sumungbat ka pa'y lang. Kanayon ka ang mabagbagaan ng awan ding-dingga. Wen! Dakasanganak. Awan na pintas ng papay ko kar kayo. Talawak langan. Ure mataya kaon. Matay nga. Lagado pala ti utang mo. Matay kan. Ibayadan pa'y mo't nagiti utang mo nga arak Lakayan kan. Ngam di kag pampanunot. Makarang kayo. Anyat kaya tiyo mapasama kaya? Agbalbaliw kan. Ay, ala, husto daytan, lakay. Kasaritam to to'y anak ta, intun mamunawan. Malaan day, mapankan iti silid mo, tamaturog kan. Ay, hindi mo nayunan ti sakit ti ulok, si kalakay. Dana. Po, di mo ngamin ung-ungtan no kasta na bardag. Tasabali ti ugali na no nakainom. Kaanon to nga raw amaong tan. Ren man manuma at ngaglimpyaw. Tadandan ni inal daw mat ngagbartag. Nasakit ti ulo ti ipapaeday tanga anak mo.
Lakay, maturog ka. Rabi ay, anyat pang panunutam. Jay anak ta, lakay ka ng bakitan. Imbes nga in-enjoyin ta ko matinabat-bati a panagbiag ta. Saan? Tay lakay ka ni bakit tamat ti panagkonsumisyon ta. Ay, anyat mabalinta gay. Saan tamag nga kurkurang amang bagbagakin kwa na. Pampanunutak paikit day, a babae la kumaaduan tinagbalin nga anak ta. Sakit ti ulo gayam ti anak alalakay. Saan nga amin, dakay? Adumot, nagitidaduma nga anak alalaki ang nasisimpay. Saan mo't nga amin na babae nga anak nasisimpay? Adamo la, dagitay pasaway a babae nga anak. Ay, ilaklakay ko nga tan, tiyagong ungat akanayaw, naging kat mataya. Di ka agsao iti kasta. Patsik nga agbalbali, tumutlaang ti anak ta. Ikararag taday ta. Adto yan, tigat-gata nga mamantika, kakasene. Agyaba na, kakadalya. Adto, tibay adkaw. Anday, bumangon ka na, anaway. Anyamat ti kasta nga, Nay, agong ungat sa manan nila kay mo, kaka. Ay, wala Tani aldawan, ngam di pa ilan nakariing ni Anday nga anak may. Bangunan! Imbisasan nga mutikaro ba maladla daw nga agriring ni Andy. Mamwandan ata nagpigsamot ti busis nila kay mo. Ay, nairuwam nantikas jay. Takasano, awam mo deng-deng ti anak may maray. Konsumisyon mi day jay. Apay nabartag manan aya. Nay, wala Dandan ni inal daw ngagbartag, maray. Sano adda pakiinuman na, saan nga gawawid iti manong nga aldaw. Awan nobya na aya. Di pa ilang amin mga asawa tapno adamang bantay kan kuana. Sino kumangay ti mga yatkan kuana? Keurmait. Ay, di da pagan ano ataara amula ti amo na nga into na rin maray. Nasayatan na karing kan Andy. Adda ka matgayam di ti balay manang ami. Kat, nausawan kan? Naiturong mo ti bartag mo? Masakit nga ti ulok manang. Wen takanayon mga minti panaginom kan panagpuyat mo. Nakitak dananang kantatang ijitalon itay. Kasta unay abannog da. Nagkutong da pa yan. Nadlaw ko ti panagkutong da. Nalabit kapuday tay ti bannog da ngagtrab-trabaho. Tadi mo mat idatulungan ijitalon. Kan may nayon pa ti panagkonkonsumisyon da. Apay di ka masyang kadagiti dadakkel ta. Sika ti baro, awan pamilyam. Iso asika kumatimang tulong kadanan ng kantatang. Awan mat sa bala trabahom. Makapawan ka nga nasmut ngamin ni tatang. Kasla ubing ti pampamayan na kada tao. Nagpigsa ti boses na tungkal riingan na kitagsapa. Katurog ka mga men. Asino mati sana makaungat ngay? Maasi ka kumamat kadakwada. Bakit kan lakay dan? Ngam, may si stress da gapukan ka. Gapu iti pa nagbarbar ka dam. Paragsakam kumamat dananang kantatang ha? Babaan ti pa nagbalbali umon. Gapumot lang kadakwada, isong agbarbar te kak. Kanayon dak ngaungtan. Apay, ubinga ngaungtan da. Nadamat na akam kon. Nataangan akon. Nung tanak ni tatang, kasla grade 2. Sanda ka basta ungtan, awan ti makagapo. Sumagmamanulaang nga natawan ti panagbiag dananang kantatang. Isa pang asim. Di mo ko maistresan ida. Ijamon nagitabisyom, Andy. Aginong takit ti Andy. Tapno mayaw. Awan ti parikot mo. Wala pa rin. Sakit tinakam ko. Awan serserbik. Awan patag ko ti pamilyak na pagkaykaysandak.
May samot na niya manang ko. Agpakalaingkid din namang bagbaga kanyak. Tanag mo. Iswa sana na masapul ang pagpaganda ka. Abay, ubing kaya. Huwag nga ron. Nakarakaro di amak. Nagalas di aramid na rin ay. Kabusor ko amin nida. Isa jak kayat ti agawid. Di ka nagawid. Adda pa panan tayo, numalpas tayo nga ginom, andi. Sige. Sumurutang man, jak kayat ti agawid. Kayat ko ti agbulbulakbol, tawan problema. Umayak man manangami. Ne, nabarbartag ka manan. Una yan ti kastalang Andi. Kortan man manang, sari bulay. Ayawan kwartak. Dumawat kay ti kwarta pag inumulaan. Ikan na kiti kwarta, naguluwag din ay. Ah, Anyat kayo tiyo amang pasamak. Pipinadas tayo ano basta ti kayo tiyo. Ay pamli ba yun? Binugsing kami. agawid ka kay Den. Diyan kayo tiyo agawid. Ta impyerno iti balay. Para siya demonyo tiyo na iti. At nasara na. Ala, sumra ka nga ron, tamaturog ka dito balay. Rabiin. Kwarta ti kasapulak. Ikan na kiti sa nga ribo. Bayadak tumatlang. Darasa manang. Ikarok ti utang ko kan ka manang ami. Ta kababain mat kan ka. Makamuka ha. Aday paramid ko dito balay. Kat ikisay kon ti utang mo. Uwan manang. Kat no mabalin. Makipag naidak pala dito balay. Diyak kaya ti agawid. Apay manan? Parigatan dak tumanon iti sermon kan ungat iti balay. Masurunak. Ay kaano sama? Gapumat la itaramid mo ti pang sersermonan dagan ka. Basta agtalaw akon. Dito ay akon balay yung agnaid manang. Oy, Ande, aldawan. Di ka bala bumangon ditan. Ande. Jay kunak nga ramedam, di mo pa'y manarugyan. Pangal daw tumanan. Uwan manang, madamdaman masit. Agmurmurayak labit. Ala, si kapay laang ti makaam mo iti kabsat mo, anak ko. Tauray kasano, ti panang kumkumbinsikan ko anang agawid dito'y balay, di na kayat. Wananang, kinasarita kong nagiti barkada na. Ano mabalin, saan da pa'y lang awisan ama panaginom. Kanuray na kitaglaklako ijestor. Imbaga ka di da pa'y lapapautangan iti arak ni Andi. Kat nagwandamat, taado ka no talagang ti utang ti kabsat ko kadakwada. Ay, jak man amaw iti dayjay akabsat maw. Saan kami mo it nga agkurkurang amang bagbagakan ko anagam talaga nga awan denggen na. Nala, baybayan nyo. Tasyak ti makamukan ko nanang. Aywan man anak ko. Bagbagaam, parang nusika ti denggen na. Kwarta man manang. Ay, nakainom ka manan. Nangalangan may tinggatang may tiarak. Nakiinumak lang iti Bertjan. Sige na, kwarta man. Nag-iimot na iti agisistor dito. Hindi na kaya tapautangan. Wanata kasano na iwaras mati utang mon. Agbayad ka pa'y mga umuna nga. Sada kan pautangan manan. Wen, nagbayad ako no bumaknag. Wala na, sangaribo man naman. Apay, pangusara mi ti kwarta. Pagkatang ko iti agas ko, tanasakit ti ulo kan tiyan ko. Kan urit yung ngipan ko ragsakit. Aday duldulin ko nga agas ti sakit ti ulo, tiyan kan ngipan. Mabit lang, tayo nakalaan. Ako, inako mga gumatang iti chinilas ko yung jelly, manang, kan shirt pan ko. No kasta? Las tug mo, nasakit ti ulo, ngipan kan tiyan mo. Unay kayo matan, agpapada kay aminan, pagkay kay sandang. Ni, anyat bagong tamngay. Ape akasta ka? Ibagam na damaytad mo akwarta unawan, tayo umutang iti sa balay. Amok to mo lang aarak ti pangigatanga mi ti kwarta. Isasaanan. Saan di saan? Nagpapada kay amin, pagkay kay sandak. Pare,
Gatanga mo na ito speaker kan power bank. I-bargain kun kan ka. Di, nangalaan nga dita. Kukwam? Wen, jak usaranan. Gatanga mo. Nalakalang ti panangilakaw. Original mo dagito eh. Dagita hingingin na brand dagito ya. Isungarod agatanga mo ta sayang. Nalakalang. Sangaribon day tadwa. Ha? Sigurado ka? Wen, alan, bayada mo, tamapanak man ni Jaili. Nagalas ti arami dagiti agis istor di ti lugar tayo. Nitakbat pa utanganan. Isa ano malakok na ito, ijayman ili ti paggatangak iti inumag. Tatang, di yun na nakit-kita ni Andy. Ay na, awaray. Nalipatak sa pa yan ti ropa jay adem. Ta nabayag asaan ang nagaw-awid di ti balay. Mapukpukaw ngamin ti iduldulin ko a savings mi kanila kay Kuya Parador. Anya? At hapag ngayon nala ni Andy. Tanamin, ano na dumaw daw at iti kwarta kanyak ngamjak inikan. Tamok nga igatang na mulay ti arak. Kaninla ko na ti speaker kan power bank mi ajak mo. Namwaklaan iti nangilakwan na. Anya? Ayun na yan di kabsat mau. Iso nga tapok nga iso tinangalay ti kwarta mi. Ay, planok pa ilang arod na mapanibang ko day jay. Ngam na po ka matun. Sumurot na ka nagiti kayo naman tabaray. Mapanda ka no agbits. Jak sumurutan pare. Kanuresi ka. Di kan mapan. Napartek kan. Napartek tayo aminan. Sino nga ito maneho? Nalay nga driver dyan may sa akadwa tayo. Ure na bartak na dyan. Nalay nga latang agmaneho. Basta dyan kumayan, pare. Makaturturo ka kun. Baka mukhang orda. Ang amno siya sumurtak. Tadak kaya tiagawi di balay damanang ko. Sigurado nga ang tanak na dyan. Nga po itinalag akwarta. Iso nagtalawak lang. Mabit lang, umayan. Tata, mapan kayo iji ospital, itamot lang. Ha? Apay? Nadisgrasya, tinaglugan ng daan di tay lang. Naitaray na iji ospital. Anya? Ayun, dayan ti kasta, nagbambanaga, manakaw. Diyak kaya tikas yung itsurak na nang diyak kaya tagbali na baldado. Nadardar ka no iti husto, titultulang dagiti sakam. Iso akapilitan na putdanak ka. Tapno maliklikan ti infeksyon kan komplikasyon. Kasanuag pa itan. Ano pa iti serbiti panagbiag ko. Sarak ba't na makapag na? Oh, ato yun ti ka na manakaw. Tay danom na nga eh. Yasidag mo itayan ti wheelchair na abakad. Ato. Malala. Mangan kan, anak ko. Pasensya kayong datang. Nanang. Puro inyawatan ti aramidin nyo kanyak. Pakawanan da ko ma. Ano tinagbasulak ka na kayo? Sorry, nung nagbalinak asukir ka na kayo. Ano sandak ko mga sikasuoy? Wan, asino kumangay ti sabale nga agtitinulong no saan adatayo? No dimngeg ka kumakada kami iday. Noin sapsapam kumatinagbalbalaw. Saan siguro napasamak ti kastakin ka? Wan nga ron tatang. Nauli ti panagbabawi. Kitagyaman ka na kayo. Tauri, sinukir kayo iti kalabas. Sidadaan kay lata amang tulong kanya. Pagbabawyak na gidyang inararamid ko na ng tatang. Umuko kiti kaunggak tinalaos sa panagbabawi. Ngam no apaya sa akla na kaamiris idadanda ka sa napasamak kanya.
Pudno timbaga ti amak, ano yung sapsapak ko matinagbalbaliw, nalabit sana kastoy tinagtungpala. Ngaman niya nga rod, adaditan, isungawa tagtibunga ti aramid ko. Agyaman naklat tatanay ka na kiti may kadwa abiyag, nga isumat ti panagbalbaliw kon. Alakastan, tigayim mo, Andi. Alagagayam ditan tinagpatinggaan, day tapakasaritaan, diti drama tayo, Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos para iti script kaniti drama to gayamyo Jenna Almoite. Isagsagot matlang kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa. Kapadasa ni Kabsat Sharon sa napudnanagan ti may drama ita na imbag nga oras yu amin. Welcome kayo manan nga agbuyak ka nagdangag diti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngamsak ba ti drama manang biyanang makablawang pa the Jane Mabalyo Habagat, Evangeline Martinez, kani Jeanette Sagire. Kasimanti ko na ni Kabsat Sharon. Dear manang biyanang, sigod alakyanak, idikwan pinadas ko tinagbalbaliw, kat nakirelasyonak iti lalaki. Rugyak nga rudag salaysay, idinasikuganak ti lalaki, anak kirelasyonak. Masikuga kon Roland, agduan abulan to ininawag. Ha? Agpeso? Oh, at ito ka rin anak ta, Sharon. Agkasakta nga rin na. Ay saan? Agsinataki din Anya? Anya agsina nga'y bagbakamat. Di na ko narabakan iti kasta. Saan na ka mang rabrabak? Basta agsinatan, period. Awan mo ka nagbasulak iti anak yung nanananet. Ngam apay nga asin sinaanak mo tan. Hay, jak nga rumawatan jay anak ko. Tanoan niya ti imbagana, isulatan. Jak mo mabaling na diktaran, tapaan naknukwa. Ay ayatak ti anak yun ana, kan masikugan. Kasanulangan tiag balin nga anak may. Awan mabangunan na nga ama. Malala, bayam ta kasaritak tumanan ti anak ko paro. Di kay man makibibi ang iti dayto nanang. Siyak ti masaknan. Iso asyak lang tagdesisyon para iti bagi. Mas daawak laeng. Tawan sa tinagbasulan ni Roland ken ka. Agam mapay akal laat. Ti panangisinam ken ko ana. Masikog ka pa'y mga rudan, anak ko. Kakabalak matagbalin a single mom. Nariga, ti awan kabinadang na amang padakkel iti anak. Nakasaganan ni Rola na mangikasarkin ka, anak ko. Sana ka naragsakan ko na, nanang. Nagkupasan ti panagayat ko kan ko na. Diyak mo mabalin na pilitan tiriknak. Ta sigurado sa anak to naragsak iti sidong na. Anya, nakiinayat ka pa ilang arudken ko na. No sinaam mo lagayam. Katawan mabalin ko talaga akasta. Basta diyak kayatan day jarulan. Kanya nga iti plano, ita, ta nakapas nga ikan, nabulanan mo ti anak mo. Ay, makipagpakaasa kada kayo Awawirin niyo kumati anak ko, tamapanak agtrabaho iti sabali a lugar, nanang. Day takay, ti ibagbagakin ka, anak ko. No di mo kumasinninaan ni Roland.
Di ada katulungam amangaw awer iti anak mo. Nanang, Imbes aparaaw awir kalaeng iti anak mo. Tani kumarolan ti agtrabaho para kada kayaw. Saan? Ta sininaam mo nga main. Anya nga ita? O di si kamelang ti marigatan. saan na balik tadan pagtrabahwak nanang? Awawirin niyo ti anak ko, tekan kay iti kwartayo nanang. Ay, nanya nga rod ngay. Kapilitan na kastaa. Natangkin nga menti ulom. Nay, papananyaw nga aglola kabagays. Ay ipan ko man to'y apok ijay health center kabagays. Apay jay inanangay. Napan nagtrabahon kabagays. Mapan ag-waitress iti restaurant. Apay nga may nasininaan na jay nobyo na. Adamad trabaho jay lalakay. Kan kasla nasingput mag. Uy, talaga nasingput day jay abaraw. Nagsangit pa'y nga raw, edi sininaan ni siya raw. Taawan ka no mo ti ambuna, nagbasulan na. Apay ay asininaan na. Di na kano ay ayatunan na. Nagbaaw ka nung tisigaw na panagayat na itinubyo na. Kulak lalo agsimpan daya ka anak ta nagpasikugan ngam awan metlata. Ay, uray siyak nga road. Kastamot ti amaw kabagays. Nagpakababay mo tayo. Mabigla-bigla mo iti desisyon na. Uray ko man, no sana nagpasikaw. No sinaan na mulagayam ti ama to'y anak na. Kahit anusam nga ro dati agaw-away ka ba guys? Uy na? Kunak no naggraduara ka hindi kastoy at trabaho agam mangrugi manay. May pag-orasyon na umayak man. Nay, si ka magayam rulan baraw. Ay, umay ka. Sumrek ka na ka. Pagyam anak na. Kumusta ti anak ko? Namak nga may napimanaw ka nun ni Sharon. Uwan nga road, napan nagtrabaho iti sa bali a lugar. Namarigatan kayo ang mga awir iti anak ko. Alaag palang iti balay, nana. Kabaula magkidi na ka. Kan sigurado adi mo lakayat ni Sharon nga alaam ti ubay. Maasyanak iti anak ko, nana. Kayat kong maasikaswan. Ay nawaya ka latta nga umay mo dito'y balay, baro. Sarong karam latta. Basta ada oras mo. Agyam anak, nana. Uray sininaan na kong ti anak yo. Napataglatat ti anak ko kanya. Jak pagtalikodan ti responsibilidad ko kas ama ti anak ko. Ay nasaya at ano kastanak ko. Adagayam insangpot ko a groceries na. Ken mangtidak ti kwarta abus-busen nyo para iti anak ko. Ay ayatid ka, Sharon. Sabay kumata, danamnamakin ka. Kaya't nakadilata nga uray may sa ka-single ma'am, Mang Ronnie? Uwin ko nakmat. Sana problema na ita. Nakasagana ka mangibilang kaspudlo nga anak ko, ti anak mo. Ay, ala, makamu ka nga ron. Basta ka rin dayta, Kandi na kami baybayan nga agin, Uwin, promise. Itid kunto amin nakasapulan yung agina. O sige, aklunan ka nga roden. Diya ko nagpanginapay.
Ta sa anak mo na nasinaw abalasa. Nana, ang iso ni Ronnie. Kaya nayat ko. Ha? Naimbang nga orasyon, Nana. Ay, kasta mo, Barok. Naimbag man ta nakapasyar ka dito'y nanumo ang lugar kan balay may. Uwan, ta kaya't kayo ang makita kan maamam mo, Nana. Kan kidawag kumati pamalubos yo, tay kasarokon ti anak yo. Ay ka, desisyon nyo day ta adwa, Lakit day ta kap-kap na kanyon titunggal may sa, makaamo kayo. Baybay ampay man lata ka sa Ronnie. Di ta pa'y lapanunutan day ta. Lumakaya ko, nasurukan na 40 titawan ko. Ubing kapay, di kas tatawan mo. Di mako na alakay ka dagitag tawon iti nasurok nga iti. Ubing kapay, Ronnie. Isa baybay ampay lata kasar-kasar. Agpapasta pa'y lang agnobyo kan agnobya. Saan ka nagtrabaho? Tao awiram latam ti anak mo diti balayo, Sharon. Di awanan pagsweldoak no agikatak iti trabaho, Ronnie. Siyak ti makaamok ni ka. Ikan kay ti allowance yo nga gina. Kababain mo't Di kagbabain, tagayan ayatan. Kasi tinkariken ka. Ipaay ko amin nakasapulan niyo nga gina. Ay, naala. Makamu ka nga, Ronnie. No kayat mo, umay kayo ni Jabalayme. Kaya jayan ti pagnaidan niyo iti anak mo. Ay, saanan. Mabain na kay Jebalayo. Dito'y kami latan iti anak ko, Ronnie. Baro man meten tinubyo jay anak mo. Wine kabagays. Naamam muna ka na iji pagtrab-trabahuan na. Kahit najay siguro di final. Di pakiasawaan na ti kayat ko asawain. Wine siguro Tada mo plano jay lalaki ang mangikasar kan kwa na. Nila Sharon, ti agkid-kid ka. Di nakanupay kayat, ti makikalaysa. Di pa'y la makiasawa. Kakaisunang anda pa'y lalaki amang seryoso kenkwana. Nga orekas dyan tinaglabasan na. Nuwin nga rod, kabagays. Nadlaw ko makidi. Nasingkot na dyan, lalaki. Ay, kahit sabay kumaata din to ang baliw no bumaybayag. Nasingpet to kumangag nanayaw. Sharon, kasla dumakdakil tatyan mo. Lukmag mo na itawin no, anya. Sikog ko da ito'y nanang. No kasta, masikog ka? Nanang. Kasaritak nga rutin ubyum tagkasar kayaw. Ibagam, taumay dito'y balay. Saanan nanang? Tasina akon. Anya? Tapay manayin. No kaano ang masikugkan? Isumat, ti panangisinam kenkwana. Apay, nagapa kayo waya? Saan? Nagbawan ti panagayat ko kankwana, nanang. Ania? Apay aya akasta ka, anak ko. Tunggal agsikog ka, sinaam tinubyaw. Di ka maasyan iti anak mo, kundi ta sikog mo. Awan madakulanda nga amada. Kabaila ka padakkelan ida nga oray awan amada. Basta man jakon. Sina akon ni Ronnie. Naumaken kwanan. Jakon ay ayatan.
Sana mabali nga basta sinanaklatan nga awan na dagsa na rason Sharon. Napudno akmet kan ka. Kayat ka nga ron nga ikalaysa ngam si ka lang amin dagkad-kadkad. Di naklapdan ang makisinakan katakarbangak day taroni. Saan ka nga rodan ngay ayatan? Anyat maramidak ngay. Abay, wala ka di madi anaaramid ko ken ka ajak amo. Ibagam tap na amok mati baliwak. Ay, awan ti rumba nga baliwam. Basta kayat kumanan ti agbalin a single. Iso alading itak, agbreaktan. Kat di ka madanagan. Jak to ipaidam ti anak taken ka. Nawayak amang sarong kargan ko na iti anyaman nga oras sa kayat mo. Dang nga ababay. Talaga adang nga, jay ka anakam. Nasaan nga pampanunog? Jay lamagpagi na ti pampanunutin na. Di na panunutin ti ibong at ti araramidin na. Kasi dagiti anak na tawa mabangunan da nga amada. Ubing sa nga mente panunot jay anak mau. Adala nga rod mangitakder ken kuanan. Masikog pa yan. Ngam sininaan nakit den jay nobyo na. Adan sapay kabaalan na itibiyag. Wen ata napintas ti saad na iti trabaho na. Ay, awan na diyang anak mau. Dikit diyang yaman, tada kumamang ikasarkan ko na. Itilikodan tinapalabas na. Diyak uman iti dayjay a babae. Diyak amaw noan niya ti sapsapulan na. Ay, kahit may pasubo ka manin ang agaw awir iti apukam kabagays. Kapilitan kabagay. Umay ko ito ti suporta ti anak ko, Sharon. Kasta, rumbang ladi mo lipatan ti pagrebang amit ti anak mo, Roland. Nang runa ka ni, duanton ti anak ko. Sige nga ron, sa anak kong nagbayag. Inyag ko lang ti allowance ti anak ko. O sige, katagyaman na kitiintod mo a kwarta, Roland. No, manlugot ka, Sharon. Ala akong ti anak ko, iti balay. Ay, isa na mabalin Agtali na iti poder ko ti anak ko. No, di na kumasininaan. Nalamit, naragsak tayo itanas sa nga pamilya. Sa anak nga rod ang naragsakan karuni. Ha? Alala, itad mong talawas ka anak mo ta pumanaw kan. Adupay taramidag. Anya, pumanaw ka manin kunam, Sharon. Wala nang tagtrabaho ak manen. Hay, data umanan ti mapasubo nga agaw awer no kastoy laeng. Apay nga minay aakasta ka anak kaw. Tunggalag sikog kasi naam ti makasikogkin ka. Kat anyat maramidak ngay. Agbaliw nga rod matiriknak na bumaybayag. Anya mabalin ko ngay. Di ka ba'y maasyan kanyak? Bakit akaon? Ngam siyak pa'y lati pagaw awirmait. Hoston ti dua nga anak mo. Di ka man nagpasikugay. Kalpasan na, sinaam man ti makasikugkan kan. Baliktad kamay. Di kay ka di madanagan. Agsapulak to iti paraw awir kadagiti anak ko nanang. Saan kay to na marigatan? Nang, ada kadwa kasi mangpat ni Asunta.
Adan kadwayo mga awir ka dagiti anak ko. Ha? Naimbag nga oras yun, nana? Kastamot balasan ko. Ay na, pasensyakan. Tanagul-gulo to'y balay. Tanay, diyak pa'y nakasimpata, kalkalpas ko dinigos dagiti apo ko. Ayos laeng. Awan problema, nana. Ala, aginan na kayon. Tada kami pa'y lati makaamo kadagiti apo ko yun, nanang. Umayak man, marinanet, tao may kukiluan dagiti apo ko. Ay, mabitlaang. Tari ingak idamare. Maturog da gamay na. Ay, saan nga rodan no nakaturog da? Madisturbo ti pan naturog da. Saan? Tanabayagan ang nakaturog da. Madimot laang no masubraan ti turog da. Ala, agtugaw ka pa'y laang tayabak idamare. Sharon, at dato'y mang kilo kadagiti. Ha? Nagkaedada Sharon, kundi asunta ayaya dagiti upengkat. Narakop da. Kabayatan, tipan naturog da. Na. Mayakas tatil ang ada. Sharon, agring ka! Ni, apay ayana na. Ringam dagiti anak ba? Taad na tayo mang kilo kadakwada. Ay, kastaya. Mabit lang nga rod. Asunta, hani, agriing kabiit. Pinandagam titakyag ko. Hanay. Sharon, anya ti kaya tasawan tinakita kenang ngagkoitay. Ti panagin narakop yaw kendi asunta, kabayatan ti pandaturog yaw. Ken, ti panangawag mo ken kuada iti hanay. Ay, ada nagkinaawatan mi kanya asunta, nanang. Agayan ayat kami. Anya, kunak man no nagbalbaliw kan. Nagpakababae kan. Saan? Ta nagpasikog ka ba yan? Ay, jak mapilit ti bagik ngagpakababae, nanang. Rumingbaw matlat ta tilakin ariknak. Sharon! Kinapuno na. Isa kanayon ko asinaan dagiti makarelasyon ko alalaki. Tadyak mapilit ti bagik nga agayat kada ko ada, nanang. Aniya? Kahit kasano dayta. Subliang manang ti sigod nga ramid mo. Ti pa nagtumtumboy mo. Talaga siguro kastuyan ti kinataok, nanang. Jak sa mabaliwan ng daytoy. Ay saan? Jak kayat. Jak umanugot ang mangisangpit ka iti babae dito'y balay. Jak kanunungan dayta. Nanang, maawatan da kami kumamot, Mawata ti kasta kinataom. Ngam ti panangisangpit mo iti babae dito'y balay. Jak maawatan wenno kanunungan dayta. Isu alading itag, Sharon. Lokasta, awanan dagiti apukom di tabalayaw, kamagays. Awanan na, tayong panawon da Sharon, kan tinobya na. Nagabangda, iti pagnaidanda. Diyak ko papalubusan dagiti apo ko, kamay panaw iti puder ko, ang nagpilik damay. Kunak lalo nagbalbaliwan na dya Sharon, ngamsan matgayam. Diyak amaw iti dayjay akaanak kami. Saan amaaw-awatan ti ar-aramidon na iti biyag na? Aga brodak, ha?
tapno makaurnong ta iti para iti masakbayan tayo kadagiti anak. Sigurado nga marabihan man ang dadya nga gawin. Kadagiti ubing. Ay. Asunta. Ala, nga raw dagiti apukok no madamdama. Yawid ko pa ilay ijay balay. Nagloko mo day ijay nga asuntan. Baybayan na mo gayam dagiti apukok. Kat nagtaod pa mismo kanya. Uwan, honey. Kat di ka madanagan. Tadyak baybayan dagiti anak mo. Agyaman na kani. At least, uray kasi ti kinatao. At dan anak takat nagtaod pa mismo kanyak. When honey, kitsapay kuma, tadinak to isuksukat ijay abroad. Saan to apulos, honey? Si kanti ka dyan nga ayat ko. Asunta, umayak man, ayan yaw. Sambuan na kasira to'y balay da. Ha? Ay na, nakaturog na giti apukok dito'y sofa. Ay, ayan nga ta ni Asunta, gay. Asunta, ayan mo! Ay! Awan na suntay tanana. Napanan na ka, day. Ay da. Katno ka na yun nga pampanawan na dakita ubingid ta. Kana yun kung aron nga taltalyawan no kwata baka mapanday ya kalsada. Napanan ni Asuntangay. Apaya pampanawan na dagiti apukok nga awan kadwada. Jak amo ano ayan na ti papapanan na. Inal daw mat nga rumwar. No kwakat ikakiti kananda dagita ubing. Tawan mat kananda no awan ni Asunta. Anya? Sigurado nga marabihan man ang dadya nga gawin. Ay. Alaik nga raw dagiti apukok no madamdama. Yawid ko pa ila ijay balay. Nagloko mo day jay nga asuntan. Baybayan na mo gayam dagiti apukok. Di lumang mapadaksan tinobyak. Awang mat madingararamidan na nanang. Anya nga awan. Baybayan na nga raw dagiti anak mo. Ay, basta. Tsak maitalag dagiti ubeng iti dayjay nga sunta. Baybayan na mo ida. Tungkol na dadaka sa mapasama kadakwada. Ibagbaga dagiti kaaruba na ijay. Akanayaw na rumuar. Jackpot yun day tananang. Naapal ngamin dagiti kaarubay jay. Kaya't dala padaksin ni Asunta. Makaambo ka. Basta siya, dakong ito dagiti anak mo ijay. Halaang tulaydan, intong nagawid kan. Anya? Saan nga mo ni Asunta ti sasangpot ko ita? Isa sigurado makigtot day jay. Agtuktukak pa'y. Simbang patkamat gayaman siya ron. Ala, timing tay sasangpot mo. Ha? Anya nga timing? Basta timing. Ay, kusto-kusto laun unay. Sige, tuktukam lang. Tamakitam ti bagbagak nga timing. Sige, panawan ka niya. Basta kalma ka lang, ha? Hangka nga agpadala iti pungtot mo. Sige. Ni, anya ti bagbag aday ta ang babae? Sino ti? Ha? Sharon? Wan, Asunta. Apayakas na titsuram. Nasikog ka? Sino na ka, honey? Sino di jay? Sharon,
Please, tanang ka kuma. Relax. Pagsaritaan tayo tinasaya at daytoy. Pagkawanan na kuma, Sharon. No nakinayata kiti sa bali. Masigugak pa yan. Apay ngay naramid mo tikas to'y kanya kasunta. Pinagtalkan kay tikas taunay. At darapap ko para kadata. Tibuklan ta pamilya. Ngam apay alinuko nak. Pagkawanan na kuma, Sharon. Sana kaskari na tinaramid mo. Sana kaskari na ti mamakawan. Sige. Ayatan ka unay asunta. Isungay kidamak ti pananglipot mo kanyak. Mga barwanan ta. Basta sinaa mo na mamimpinsan day jay lalaki. Kwa, lading ita, natulagan ti kalay sami kan ni Carlo. Anya! Pinadas ko ngayon laban ti karbangaki ti nobyak ngam awan laban ko. Oray kasano ti panagpakpakaasikan kwa na, tapno siyakla ang tipilyan na, ngam talaga ti nakasikog kan kwa na ti pinili na. Awan nga ro tinaramidak, iso ngay naklon kulatan ti gasat ko. Kasakitan na ni ti amin anasakit ti kasdyan na pasarak. Nabayag sa akto na kay liwliwag. Kaya't ti pagyamanak at dadagiti anak ko amang patpatibkar kanyak. Kaya't itadya ako nakirelasyon iti Horacino. Kaya't makuna kadagiti anak ko ti gamang manukirad ko. Kang runaan kaniapo Diyos. Tauray ato tinagbasulak iti kalabas. Andalat ta ti apo amang baybayabay kada kami. Alakastan, tigayam mo, Sharon. Alaga kayam, ditan tinagpatinggaan, dita pakasaritaan, dito'y drama tayo. Mana! Biana! In your nose, para iti script kaniti drama, tigayam yon, Jenna Almoite. Ipapaimat lang kada kayo ti YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa.